Aha. Sige. Part ko ta mga bay. Ano yung kining awit nga iuluhan o Plaza Independencia? Okay. Plaza. Plaza. Ah, sige. Okay, Tinawil. Okay. May dalagan ulitawo nga nabit sa Port San Pedro. Nangita o katabuan aron sa kwadya dili masakspan. Apan sa himan-himan sa gwardya naluksoan. Ang duhanang nga tawa lang kay ang gwardya di ay natikangkang. Kung Agay. mao'y magdaghan jutay-jutay ra ang mga pasiaw o komedya. Kaming duha nga inyong mga higala mo tinuod kung dunay mapatira. Komedya lang kining abua ang pagwag kang sa problema. Ana ba? Hala-hala, paminaw na Sige. kay magsugod na usap kita. Woohoo! May kumari o kumpare nga nananaw o sini. Nagdala sila itlog o lansones isulot sa bulsa sa karsones. Na. Si kumpare nagbuot-buot, si kumpare usap nagmukot. Kay ang lansones na pusa, ilang itlog usap na laga. Patay. Jutay-jutay ra ang mga pasiaw o komedya. Kami duha nga inyong higala mo tinuod kung dunay magpatira. Iya lang kining amoa aron pagwagtang sa problema. Hala-hala, panginaw na kay magsugod na usab kita. Mag-usap ka man nananggot nga tugalhag ang may lubot. Sa kuba nagdudaginot ug sa sugong nagkuot-kuot. O dito sa iyahang tuba dunay lagong ug dunay ilaga. Agoy! Ang ilaga mitubag na kanayon. Kung mao'y magdaghan jutay-jutay ra ang mga pasiaw o komedya. Kaming tanan nga inyong higala mo tinuod kung dunay mapatira. Komedya lang kining amua aron pagwagtang sa problema. Hala-hala, minaw na kay magsugod na usap kita. May kuwang pangangalaga nga nagpahilot o Hi, guwapa! Grabe, ang ganda! dalaga. Hinay-hinayalan ka na puta kay hubak ka nang naganganga. Kung mao'y magdaghan jutay-jutay ra ang mga pasiaw o komedya. Kaming duha nga inyong mga